kay result sa imo antigen, ha? O, pag sige hilak dira para masamot ng sakit. Di na lang maghilom. Di maghihapon at mawala ang sakit kung maghilak-hilak. Bisa na to pa ng bata sa imong tiyan, sige man kaghilak, nakamata na. Muna sige luhag. Ang dapat nimong buhaton, mag-relax, magpaabot. Wala pa na, ma'am. O wala pa, kay daghan kaayo nagpa-test karon kay daghay ng anak. Gingnan bitaw na magsayo kay taas kayong linya, wa naminaw kay gahig ulo. Ano sa kanina? Ako niya pa yun ni. Nya hapit na pa yun alas 12 na pa may lunch break. Lisod sa dogi may mangaon. Magpabalo lang to di ay ko na kung mag-positive ka sa rapid test, i-quarantine sa ka na mo for 15 days ha, di sir ka mga anak. Kapila na ba yun may nag-remind sa inyo ha, permi na magpabakuna pero wa mo naminaw. Karon, paabot yun mo. Dok, marag indog na ang bata. Umao na, kay sige maghilak, di alingog-hugan na ang bata sa sulod. Ako ka pabalo na kailangan na ka na mo Ma'am, isisaryan. kay marag nagunitan na gid ako ang ulo sa akong bata, ma'am. Mao lagi na. Kini siya madala, ma'am, kani indog na gid siya. Okay ra sa imong sisaryan, mahal-mahal ba yan ni? Sige, ma'am, isisaryo na lang ko, ma'am. Sige. Amo kay sisaryan karon, pero magpabaludaan mi na dakuha gyud kaning magasto kay ang ulo sa imong bata ni abot naman sa imong dughan, ha? Sige, ma'am.